guruhan mga igsoon. So tinguhaon gyud natong mas masabtan nato tanan. Moadto ta sa Matthew 14. Matthew 14:22 to 35. Matthew chapter 14 verses 22 to 35. English lang ani. Palihog kay na ako yung word nga kuan, natong atong King James pwede ra pod. Mubarog ta mga igsoon atong basahon ang pulong sa Dios. So paninguhaon nato nga gikan sa pagsugod ug hangtod sa pagtapos masabtan gyud nato og ayo ang pulong sa Ginoo. Kung basahon Matthew chapter 14 verses 22 to 33, ningon diha, human niini gipasakay ni Jesus sa sakayan ng iyang mga tinun-an o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tawo. Mitunga siya o nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron magampo. Og sa pagkagabi na sa Jesus dito pagyapon nag-inusara. Niadtong tungora ang sakayan dito na sa lawod. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Nian ang pagkakadlawod, si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kayo sila og naninggit, multo. Verse 27, si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro mingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga rin, mitubag si Jesus busa, mikawa si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya ug misugod sa pagkaunlod. Busa misinggit siya, Ginoo luwas ako. Diha, gikuptan siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man. Og nanakay silang duha sa sakayan, unya mihunong ang hangin. Ang mga tinun-an nga dito sa sakayan, misimba kang Jesus og miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Magampo ta, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Himua o Lord, niining kabuntagon nga ngamong mga kasing-kasing Ginoo andam natamnan sa imong mga mensahe. Salamat Lord nga himuon minimo usab nga takos sa pagdawat sa kagahom sa imong mga pulong. Og labaw sa tanan tabangin mi Ginoo nga ang among pagkinabuhi makapahimaya gayud kanimo pinaagis pag-apply sa among mga nakatunan diha kanimo Ginoo. Salamat Lord nga kining mga mensahe dili makawang ug ang katawhan nga imong tinawag na ining mong dapit padayon nga maglambo diha kanimo in the future, wala minasayod sa imong mga plano apan ikaw ang among saligan nga magkinaunsa diha kanimo na ami kasiguruhan. Salamat Ginoo nga dili maagaw sa kaaway, dili malabay ang imong mga pulong ngadto sa mga yuta nga bantok sa mga tunokon ug sa batuon. Kaya nga mo mga kasing-kasing himuon nimong yuta nga madinawaton, musuhop gayud sa mga mensahe nga imong ihatag namo. Salamat Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Magapang lingkod ta. Palihog mga igsoon, focus gyud ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Grabe kayo ang pangitabo gyud karon. So nagpaingon na gyud ta sa kapanahunan o naa na gyud ta sa ganghaan nga grabe kaayo ang dili na nimo ma-imagine ang kalisod. Kini nga mga nahitabo karon ano nato makita, mabalitae sa nang labay nga kapanahunan. Sa amoa sa Negros dito sa San Carlos ang syudad ginaugan og dagko kayong troso, mga bato o grabing mga yuta gikan sa kabukiran. Bisan pagpalamnan inimog ayo ang dike, ang creek, ang flood control, inig kapuno ana sa mga bato ug mga yuta, ang tubig di ana sa ibabaw, ambak na siya syudad. Sa Cebu, daghan kayo ang nangamatay. Napay mga missing. And
bag-o lang giagian sa linog o niya karon do na po'y bagyo nga perting dakua sa tubig ang iyang dala o niya sa Luzon na pud ni. Kung inyong nakita ning panahon nato karon, naa kay makatunan. Tanawa tong mga damage dito, mga sakyanan, mga nindot kayo nga mga panimalay, mga mahalon nga mga motor gianod. Grabe ang damage. So, na-realize nimo nga ang tanang gihaguan sa tawo sa nanglabayng panahon gani iyan ang gibaylo ang Dios, gianod ra sa baha. Warning ni sa kada usa nato kay sa matag katalagman, sa matag pangitabo, doon naman na siya na mga kaswalti o wata nalipay ana. Pero doon na po na makatunan para sa mga buhi. Kita nga nabilin, kita nga buhi. Ngawa maigo sa, wala mahimong kaswalti sa katalagman. Natay mga makatunan. O kana nga mga makatunan, panalangin na nato mga igsoon. O ma-realize nato na nga ang seguridad naa sa Ginoo. Ang seguridad naa sa Ginoo. Now, karon, samtang nagbasa ka sa Biblia, ako, nagaguljud ko nga, kada tuig, kaduhan ako, mahuman og basa ang Bible. Ambot lang kung nabapod mo'y pangandoy ngayon anak mga igsoon. Kay sigir tag bisi-bisi. Sa tanan nga nakasulat nga mga saad sa Dios dinhi sa Bible, imong tan-awon nga arang daghana ang gitawag og fulfillment katumanan sa iyahang gipangsaad. In fact, wala pay bisan usa nga gisulti ang Ginoo nga wala matuman. Natay pinulungan nga gitawag og trust issue. Unsa man ang trust issue? Or issues. Dili na ka mosalig anang tawhana kay ngano man bisag naghilak pa naginulsol na naay siya nabuhat nimo kaniadto. Trust issue ba? Kanang ni-promise siya nimo pero napakya siya so sa sunod di na ka mosalig. Pero sa Bible mga igsoon, walay gisaad ang Dios nga wala niya gibuhat. Mao na nga siya ra gyoy kasaligan. Paminaw na ako, kitang mga Kristohanon giinsulto nato ang Dios sa panahon nga ato siyang duha-duhaan. O giinsulto nimo si pastor sa panahon nga mosalig kaniya. Why? Nganong insulto sa Dios nga magduha-duha kaniya? Because wala siya isaad nga wala niya gibuhat. O nganong insulto sa tawo nga mosalig kaniya? Because ang tawo mapakyas. Taas ka kay expectation sa mga tao. Kining tao gyud. Gisulti naman sa Bible nga makasala gyud na sila. So, ang uluhan sa tong pagtuon karon mao ni insulto alang sa Dios nga imo siyang duha-duhaan. Muna atong pagtuon karon kay kita mga Kristohanon ta pero mga talawan, mga hadlukan, mga mabalakon, mga gahig-ulo, di matinumanon, dili mosunod, dili malipayong mosunod, mobuhat sa kabubuton sa Dios. Paminawan ni og ayo. Atong sugdan ni mga igsoon, again, insulto alang sa Dios nga imo siyang duha-duhaan og insulto para sa tao nga imo siyang saligan. Ako mainsulto ko ana kung ari kanako mosalig. Because mapakya sa mga gining tao. Magka-problema mga gining tao. So paminawan ni mga igsoon. Ningon dito nga ang panultihon chapter 3 verses 5 to 6 that trust in the Lord. Tanawa ra ko na mga igsoon. Proverbs chapter 3 verses 5 to 6. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Ayaw gayod pagsalig sa imong kalam. Hinumdumi siya sa tanan mong pagabuhaton. Og tultulan kaniya sa matarong nga dalan. Mo ni ang gingon sa Proverbs chapter 3 verses 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Mo ni iyang gisulti dinha. And remember Him. Hinumdumi siya kanunay. Isalig niya kanunay, itugyan niya kanunay ang tanan mong pagabuhaton. Everything you do. And He will direct your path
Una ang gisulti sa Ginoo mga igsoon. Salig niya. Mo na nga insulto sa Ginoo nga di ka mo salig niya because wala siya gisulti nga wala niya gibuhat. In Psalms 146, verse 3 to 4. Salmo 146, verses 3 to 4, niunsa diha mga igsoon. Ingon siya, ayog saligi ang mga tao, mga pangulo, kay tao lamang sila, dili sila makaluwas kanimo. Mupauli sila sa yuta inig kamatay nila, ug nianang adlaw matapos ang tanan nilang mga laraw. By the way, kining last line, matapos ang tanang laraw. Lami kay kag mga plano. Pero what if karon ra ka kutob? Nya imong pagpangalagad sa Ginoo kay TikTok lang. Imong pagpangalagad sa Ginoo duwa-duwa. Ang simba. Ang alagad, ang pagtayig. What if mga igsoon, maingon siya, mahanaw na ang tanan nimong mga laraw, mga planos kinabuhi. Dagan man tag planos kinabuhi. And maingon na tagwa na lami puy-an ning Pilipinas pagkanindot. Nga naman bisag asa ka kung nani mo ang ginawa man kay problemahon. Nga naman kabalo ka nga every ningon to didto ba? Katulo na kaupat na nako ning gibalik. Nga ang matag balod gikas pinakagamay hantod na dagko kayo, importante kayo para sa usa ka surfer. Katong magsakay bitag board, o niya na sports ana nga tago sila sa balod, o niya balance sa kayo. O niya $1 million ang premyo sa mo champion ana. O niya gi-interview ka na nga ni champion mga igsoon, ingon siya, wa ko'y balod nga sayangan. Gikas pinakagamay. So, and then ingon siya nga dili kitay magama og balod. Igo ratang mo challenge sa balod. And kana matag balod, opportunity na nato nga magkaton. Hangtod mo abot ka sa level nga wa ka kabalong kana sila nahimong training nimo para nga maangkon nimo ang grabing kadaugan. And kung magisgot lang agbalod sa kinabuhi, di iha. Balatian, kawaladon, kalisdanan, daghang balod. Tentasyon, problema sa relasyon, problema sa pamilya, mga balod, mga igsoon. Nya ningon siya, wala ko'y balod nga gisayangan. Wala ko nag-back off, wala ko nagtago, wala ko ni-surrender, wala ko nag-atras, but every balod gina-challenge niya. Og mo to'y naghatod niya sa kadaugan. Usama sa Agilang, inig-abot sa maong kusog nga bagyo, ang tanang langga manago, pero ang Agila magsugod na kapakapa. Excited siya, inig-abot. Because effortless na kayo, nga inig-abot sa hangin, gadupa na lang siya og ang hangin mo'y mudala niya sa taas. And the only bird nga matulog ibabaw sa bagyo. Nasa dito kakatulog, pahulay. And then niabot na siya lalo mong gamay, gipalin na po siya, abot na po siya sa babaw, pahulay na siya. No? Siya lang ang makahimo ni ana. So balik ta karon. Dingon siya nga, alaot gyud ka, kung musalig ka sa tao, then giingnan ka nga salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing. Sa atong gibasa, dire sa Matthew 14 mga igsoon, naghisgot ni siya kabahin sa panghitabo senaryo diha sa dagat sa Galilee. Paminaw og ayo. Ang dagat sa Galilee, prone kaayo siya, especially kung month of beer. Kani, ngano, October, November, December. September, October, November, December. Prone kaayo, o well-known kaining dagat sa Galilee, nga mag-storm gid ni siya, kalit, nga naman, ang kainit o bugnaw, diha mag-abot. Ano kaning Pacific Ocean, bitang gatubang ta, dako kayo. Diha gina ma-form ang bagyo. Ang Galilee, well-known siya. So,
some of the disciple ni Jesus Christ, master nga mga mananagat, sila si Peter, mga master na to silang mananagat. So dili na sila ignorante sa kusog, kalit nga kusog nga dunay unos. Dunay kalit nga unos nga may tabo aning dagat sa Galilee. Unya ang gilayon ani gikan sa pika sa baybay 8 miles. Paliw ko kasi na ay kuanda. Paliw ko convert pila na siya ka kilometro. Unya kung imong basahon og tun-an pag-ayo mga igsoon, niabot na sila og 5 kamilya. 5 miles diha sila naigo ni ining unos. Pagkaigo nila aning unos, doon na pa sila 3 miles nga langoyon. Pero, some of them, expert nga manglangoy, kay mananagat lagi gyud sila. But atong tanawon mga igsoon, aron ta makasabot og ayo. Unsa ni nga senaryo ani? Ningon diha, human ni Lord pag perform og miracle, nakakaon ang 5,000, nagpalahi siya sa iyahang mga tinunan. Yang ginaya mga tinunan nga sakay dito, nanakay sila sakayan kay mutabok og laing dito sa Pikas Lanao. Unya mo lagi to 8 miles ang distansya ani. Unya si Jesus nag-inusara nga niadto dito sa bungtod og nagampo. Atong tanawon mga igsoon verse 22, human niini gipasakay na Jesus sa sakayan na mga tinunan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw, samtang iyang gipalakaw ang mga tawo. So, parang ma-avoid niya nga malikayan niya ang kaguliyang nga may tabo kagubot sa nasod kay ang mga tawo mupundo na malamang ang adto na malamang magpuyo kanunay uban sa mga disciple og ni Jesus. Because kung na sila sakit, maayo sila. Kung gigutom sila, instant makakaon man sila. So, iyang giingnan, si Parita. Kay, og sige lang tang na dire, di na po ta maka-perform sa laing dapit. So, una mo dito, kay siya, makigsulti pa sa Father. Mag-ampo siya. So, ningon diya, human niini, gipasakay ni Jesus ang iyang mga tinunan, gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw, samtang siya mitungas nga nagisinusara sa bungtod aron mag-ampo. Og sa pagkagabi na, si Jesus dito paghapon nag-inusara. Listen to this. Kining prayer mga igsoon. Na ay mga pag-ampo nga prayer meeting. Naapoy pag-ampo nga ikaw ra gyud og ang Ginoo. Og usa na sa gitudlo ni ining atong gibasa karon. Nag-inusara lang siya nga nag-ampo. Nakigsulti sa Father. And then verse 24. Ni atong tungura ang sakayan dito na sa lawod. Dera, mo na ni. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Imagine ha, 12 disciples. Paminaw. Pwedeng gamiton sa yawa ang lihok sa nature. Because gitawag man principalities of the air. Ni aman ang gahom sa yawa nagalihok aning kalibutana o pwede niyang gamiton ang hangin. Katong pangitabua nga iyang lumsan og mga matay ang mga dagkong magwalali sa tibuok kalibutan. Imagine the 12 disciples namatay aning time. And ilang giadto ang tibuok kalibutan apil ang India. You know, kaning dakong simbahan, giklaim nila nga ang 12 disciples na lubong dito sa Batika. And gitawag na siya oral tradition. Pwede mo ko manguhag bukog. Ako ibutang dito. Then akong si Tomas na. Ang problema ni Ana, mo conflict na sa ubang historian. Kaya ang historian ni atong maong nasod, for example sa India, moingon man, dire si Thomas gipatay, og na diya siya gilubong. Og why ni hilabot ana. So problema, di ba? Ga-conflict na. Imagine na mga igsoon, kusog kaayo ni nga unos. Unya,
even sila nga mga master nga manglanguyay kay mga mangingisda, nahadlok yun og taman. Unya, kung mubalik sila langoy dito sa pikas bahin nga ilang gigikanan, 5 miles ang ilang langoyon, samtang kung mupadayon sila sa unahan nga ilaran ning langoyon, moabot po sila 3 miles. So, na-sandwich gyud sila, problema gyud ni nila. Ningon diya nga naabtan sila sa unos, tingali na ni kamot ni sila, bugsay aron gyud makaabot. Pero kabalo ka, the more maglihok, pag moabot na gani ang kusog nga bagyo, mo minor gyud og ayo ang bisag unsa kadagko nga mga sakyanang pangdagat. Kay kung dagko ang balod, pakusgan pag ginanimo masalibay man gyud ka. So, niabot gyud sa punto nga kalma lang ta, hinay-hinay ra gini, kalabang ra gini. Then naabot gyud sila mga igsoon, ingon diha ang verse. So, niadtong tungora ang sakayan, kikusukuso nas balod. Kay ang hangin songsungon man. Grabe kayo. Anya, verse 25, tanawa. Niya ng pagkakadlawon, si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig around 3 to 6 a.m. Alas 3, ngadto sa alas 6 sa buntag. Giapas sila. Then, sa pagkakita sa mga tinunan kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kayo sila og naninggit. Multo. Wa sila kaila. Hadlok kayo sila og naninggit. Multo. Imagine ni mga igsoon. Naa sila sa sitwasyon nga wa gyud sila kadaganan, gikusog-kusog kayo nga hangin mga igsoon. Balod dagko na kayo. Kalit silang dunay nakitaan nga naglakaw ibabaw sa tubig. Then ingon ang verse 27, si Jesus mingon kanila, ayaw kahadlok ako kini. Now, unsay gisulti ni Lord sa mga tinunan sa wala pa sila nigikan? Manabok kita sa pikas. Lanaw, muna gisulti ni Lord. Unsay original ni Lord nga gisulti, tabok, pikas, daplin. Wala niingon si Lord, diha ratas tunga kutob. Wala niingon si Lord, mabagyuhan ta. Wala suginli. Listen to this. Si Jonah, gahig ulo, maunang naka-experience og bagyo. Kay si Jonah di mo sunod sa Ginoo. Ingnan siya, lakaw dito sa Nineveh, pagwali, dito siya Tarsis padong. So naka-encounter siya og bagyo. Ang mga tinunan naka-encounter og bagyo tungod sa ilang pagsunod sa Ginoo. So ayaw i-judge ang kaimtang sa tawo mauna kay di man mo sunod sa Ginoo, manang anak ka. Wa ka kay bawong tungod sa iyang pagsunod sa Ginoo, nakabagyuhan siya. Unlike ni Jonah nga nabagyuhan kay di mo sunod sa Ginoo. Naapa mo? Sige nagdungaw sa rilo ning uban. Ay mo sige pagdali sa panahon. Na, ingon siya, ayaw kadlok kay ako kini. So si Lord, niingon ng daan, mutabok tas pikas lanaw. Si Lord, all-knowing siya, kabalo siyang naay bagyo. It means, nga bisan pag unsay agian nila sa ilang panaw, makaabot gyud sila sa pikas daplin, kay humana, gisulti ni Lord, nga maato tas pikas daplin. So dinhi sa itong kinabuhi kita mga Kristohanon, daghan kay tagbalod. Daghan kay babag, pero maabot gyud ta, mudunggo gyud ta sa destinasyon nga gi-prepare ni Lord para sa atoa. Kay gisulti na niya daan. Sa magbasa tag Bible, i-analyze nato mga igsoon. Then ningon siya, ayaw kahadlok, ako kini. Ingon siya sa John chapter 10, ang akong karnero nakaila sa akong tingog. But imagine ang hangin, unya mga balawd kasaw-kasaw. Unya ningon siya, ayaw kahadlok. Sometimes mga igsoon, mas kusog ang hangin nga madungog, mas kusog ang hagsa sa balod nga madungog, kaysa sa tingog sa Ginoo nag-ingon, ayaw kahadlok. Di ba? Labi nagwa kay basa-basag Bible, wag yung kay madunggang tingog, puro ra balod og hangin. Matinga na lang kang Kristohanon man mo may pinakaratol.
Mao may pinakahadlukan. In verse 28, ingon siya, unya si Pedro mingon, dira, niguros Pedro. Nakini si Pedro, mga igsoon. Usa ni siya sa gitawag og prime apostle. In the book of Acts, he began to preach the Spirit-filled preaching. Wali siya aning gitawag og wali nga puno sa balang espiritu. O niya, usara niya kawali, 3,000 ang nagpabaptize. Nakini si Peter, sa tulo ka tuig nga pagpakiguban niya sa atong Ginoo kauban ng mga disciple, daghan siya gihimong mga eksena. Kabantay mo? Pag ingon ni Lord, adto ko dito niya, patyon ko, ingon siya, sulayan lang na nila. Ayaw, Lord. Ayaw, sultihan, ha? Giingnan siya sa Ginoo, get behind me, Satan. Pero actually, dili si Pedro ang ginang Satanas, kundi ang panghuna-una ni Pedro, nga babag sa kabubuton sa Dios. Nakini si Pedro, hilig yung kayo ni siyag mga ingon ane. Natanawa, ani nga senaryo. Naa sila sa sakayan, nakita nila ang Ginoo, nya ningon ang Ginoo, ayaw mo kadlok ako ne. Tanawas Pedro. Dili lang gyud naman tayo makitaan nga mga tag negatibo mangud ni Pedro mo ning naon Lord paminaw pag-ayo. Usa man si Pedro wa man kaila Ginoo. Ngano mo ingon mo na kung ikaw ka na. Ngano mo ning wa man sa kaila. Sumurag negative ta pero paminaw pag-ayo. Si Pedro doon na tayo makatunan sa iyang pamatasan ni ining sitwasyon na nga dili siya gusto nga ang iyang nadungog, igo rang nadungog. Gusto niya nga ang iyang nadungog, masinati niya. Kabalo ba mong daghang Kristohanon, sige paminaw sa pulong sa Diyos, pero wala nila masinati ang pulong sa Ginoo, kaya di mo nila ikinabuhi. So ingos Pedro, Lord, nanawa yung isulti. If that's true, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig, nganha kanimo. Grabe challenge si Pedro. Ha, dili basta-basta ning challenge ni Pedro mga igsoon. And something na kaybalo si Pedro nga walay laing makabuhat ane. Ang Ginoo lang. So ningon siya, Ginoo, kung ikaw na, sige daw, palakta daw ko. Panhaapod ko nimo. Yang ubang mga disciple, witness lang sila nga si Pedro ni sugod naglakang naog sa sakayan, sa unang lakang, uban ang kadlok, and then sa ikaduha, wa na siya sa sakayan, ang duha niya katiil, na ana ibabaw sa tubig. And imagine unsay feeling ato ni Pedro, samtang ang uban gatanaw lang, amazed kayo sila. Ang nagtanaw, lipay kay sila, amazed kay sila, ngangha kay sila, mura sila, unsa pa kaha ang gibati ni Pedro nga siya gyoy nagsinati. Kaya sometimes moingon na ta sa uban, grabe gyud pamuhat ang Ginoo siyang kinabuhi. Unsa pa kaha kung ikaw na diha na sa imuha ang pagpamuhat. And samtang naglakaw si Pedro again, doon na siya tingog nga ningon, come on, come here, come to me, come on, come on. Dali, dali, duol na ko. But doon na siya tingog ang bagyo o ang balod mga igsoon. Kaya dili pwede, imagine ha, inig-abot sa bagyo, iwali sa social media, i-share sa social media, tanang mga higanteng istasyonan, radyo o telebisyon, iwali yun ang bagyo ha. That is why mas kusog ang hangin, mas kusog ang bagyo, mas kusog ang balod. Nga nadunggan sa mga tao, kaysa sa kakusgan kagamhanan sa ngalan ni Kristo. Kaya mga Kristohanon, sila ang media sa Ginoo, sila ang musulti unsa kagamanan ng Diyos. Pero talawan. Diha sa itong kinabuhi, iwali na ito ang Ginoo. Sa itong pagpanulti, sa itong mga buhat. Batanawa ka kinsa imong wali sa Facebook. Sigpakita dito anang mga naanuusan. Mga inibtag lansang, ipakita yun. Nga bisa ko sa og filter-filter. Muna yung problema. Napata yung problema. Inig ka Domingo, putos kaayo, halos mata na lang makita. Paglaing mga adlaw,
Bisag si tinta na edad. Mag-short yung ka lang. Nangalukot naman na. Ano yung mga Kristohanon? Putos kaayo og Sunday. Maghinukasay na Monday abot Saturday. Anya mag-ampo balaan ako Ginoo. Kay balo na jud kang nay mo lantaw. Nya ang lantaw kay mag-drawing dayo sa nauna. Bahala ka gumayong kag isang henerasyon na tawo. So, sa verse 28, hangyo ni Pedro, Lord, nadungog na ako ang imong tingog. And we are in danger now. Ikaw ra ang among paglaom kung tinuod na nga ikaw. Sige daw, Lord, palakta daw ko. Si Apostle Paul, nagsulat siya, ningon siya, test every spirit. And then, ningon sa siya nga, kinahanglang natay gift of discerning. So si Pedro, dili siya gusto aning hersi-hersi lang. Ang iyang nadunggan, dapat naagyoy ebidensya. So ningon siya, ikaw na Lord, sige daw, palakta ko. Show me the evidence. Tagaay ko. In verse 29, dali nga rin mitubag si Jesus. Busa, milakaw si Pedro sa Mikawa si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Gasugod na siya lakaw. Imagine ha. Kasi gibuhat sa atong Ginoo, naglakaw, ibabaw sa tubig. And si Pedro, di man siya Ginoo, so dili siya makalakaw, ibabaw sa tubig. Pero niingon siya, kung ikaw na Ginoo, palaktapod ko. So ningon ang Ginoo, okay, gialaw ni Lord. And ako'y nakit-an diri nga strength na apoy weakness. Pagkaunlod ni Pedro, niingon dito kay nabalaka o nahadlok siya sa dagko kay mga balod og sa hangin, sa bagyo. Muna'y weakness, murag makaingon negative, pero na'y positive. Gituyo ni Lord nga i-allow ta nga mohagbong, muunlod. Kay basig pariha ni Lucifer, atong ipariha ang atong kaugalingon sa Ginoo. Oy, level mi makalakaw siya sa tubig. Ako po makalakaw. Pariho mi. So, i-allow ni Lord. Aron walay laing pasidunggan kundi ang Ginoo lang. Basahon ra nato, tanawang 29. Dali aray si Jesus, busa milakaw si Jesus mitubag, unya busa milakaw si Pedro, mikawa si Pedro sa sakayan og naglakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Notice asa siya padong kang Jesus. Sa verse 30, apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin. Then but when he saw the wind, kita niya, huros, kusog yun kayo. He was afraid. Nahadlok siya. Tingnan siya, nahadlok siya. Og misugod pagka unlod. Violent kayo ang bagyo mga igsoon, ang hangin. Dagko kayo ang balod. O say imong makit-an ani nga verse, sa dihang magsugod kag kahadlok, magsugod pod ang imong pag-unload. Munang giingnan ka ni Lord nga ayaw kahadlok. Di ba? Before na itabo ang usa ka butang, naadaan siya'y nadungog. Before siya nikawa sa sakayan, unsay ilang nadungog? Ayaw! Kahadlok! Pag-abot sa unahan, nahadlok. Before may tabo ang usa ka kabutang sa kinabuhi sa tao, na siya'y madungog. Pero once ang iyang nadungog, iyang ibaliwala, diha na magsugod ang problema. Kitang mga ginikanan, di kita magkulang pasidaan sa itong mga anak. Pero once kang ilang mga nadungog, ilang ibaliwala, diha na magsugod. Sugod at kaunlod. Unya, kitang ginikanan, naanad man tang ipampers na ito atong mga anak.
Ini kaunlod, sagup dayon, dali. Ako'y bahala ni. Pahiro-hiro dayon ta. Dili man nato i-allow nga ma-experience gyud nila o mas makasabot sila. Pamuingon na gani na, Brad, tabangi ko, Brad, Ter, tabangi ko, Bren, ma, pa, tabangi ko, anak, tabangi ko. Ingna, ma, pa, Brad, Ter, anak. Dili nako tabangan ang Ginoo. Ang Ginoo mo'y nag-allow ani. So, na kay makatunan anak. Naman ko'y nakatunan kaniadto, pero ako akang salbaron, ako ra gyapon nakaton. Ha? Pag anak sa akong wife, sa among first baby, hangtod sa ikaduha, wala man gyud mama. Kay naman mi dire tuwas lag Negros. Ni anhi tuod si mama pero kay di man naman magamit ang iyang usang kamot. So siya ra gyud. Ang iyang manghod si Ann nagka-baby pod. Kaanak na pod sila karon, na sila sa kabukbata, and siya ra pod. Grabe kayo. Yung kanang pagsugod, maguna-una ka usaon ka ni pagligo. So, bago pang nanganak si mama, mga 3 ka semana, gibiyaan niya ang bata niya to siya samar kanay seminar. Kaysa among dapit, wala may lawyer. Pero ang akong mama, siging gabasa og konstitusyon, balaod. Mao nang kay bawo siya. Siya'y pada-pada. Gibilin man siya ng mga manghod nako. Inya imagine, grade 2, grade 3 ko atong time ah. Ang ako mga kuya mo, yung mga eskwela, si papa mga trabaho, niya ako mabilin. Maminaw gyud ko sa instruction unsaon gyud ini kabasa, hani nga lampin, ingani ang gidaghanon sa gatas, ingani niya kay mahurot ng gatas kay moapil pa man ko. Na GR si Roland, Maridel, ang akong alalay si Marisa, gamay pa kayo pud siya. So, nabilin, malipay na ko, inig-uli sa akong mga igsuon, kaya matabangan ko nila. Nabilin ko, mga 3 days. inganihon, niya, inighilak, niya. Ang bata, kanunay ko nang mahulog sa duyan. Saan mo doon na akong bata, ampo ko, muduwa, ampo ko. Paghilak sa bata, dagan ako sa taas, kaya akong siyang patulugon. Balik, dapat sa ilawom, kay dula na pugjulin. Kaya na yung mga to. And fast forward ta, for the sake sa time, nagkaminyo na ko, nagkaanak ko. Una-una ko, saan man to pagligo na ko itong bata sa una? Dapat na ininit tubig, muna. Nato yung mga dahon-dahon. Yung mga dahon-dahon, yung iligo, napadyo tayo mga too-too nga, parang dili na yung katluno ng bata, ligoon na ang mga katol. Upito nang magpabaksin ta, ang anti-polio, munang pansakan o polio ang bata, kirig-kirig, gahigbo, kumbulsyon, hilang tanon. Balo mo, pag napaakan mo banakon, ang laway nga gi-process ana para i-injection nimo, laway rapot sa banakon. Kaya mga baksin, na ana sa gatas ay nahanasad na sa mga pagkaon, sa gatas. Ya kay puwersa bata, hilang tanon. Lantanon kayo ng dag ko, samot ng batang hina kayo. Tablo, nga. So, balik na ta. Nagkaanak mo dyan ko, saan mo ito pagligo na ko sa una? Ingon dayon si mama na ko, ipatong ang bata, dire, mag-ubo siya, guniti ang yang suwang. O niya, inganag, sabon niyang likod, bubue. Tanaw po ko dito sa midwife, mo po yung gibuhat. Sakto, gina ito. Sige, maghilak ang bata kay gitugnaw niya. Harong madali. Ablihan ang gripo, gipatungod. Human. Now, kining mga giagian na to, magamit na to in the future. Blessing kayo. Kay kung wata kagian na, sige yung kag panawang. Nya kining atong mga ginikanan gipangkapoy managatiman nato mga gahi pag tag-ulo ya karon sila na poy patimanon nato sa atong mga anak. Nga na biya ta kabagag nawong.
Ayaw divine. Ayaw Janice. Ako sa ikugos, ayaw ma. Ako ra ma. Kaya kayo eh. Unsa anong gituyuan ko din ako, God. So, naanay tingog daan nga nadungog. Nanay mga kasinatian, nanay mga pagtudlo daan sa nang labay. O kana atong kalimtan unlod. Before sininaog sa sakayan niingon ang tingog, ayaw kahadlok ako ne. O gipamatud-an na ang word nga ako ne, pinaagi sa pagtunog niya sa tubig nga wa siya maunlod. Palingon ang Bible. Ingon diha. Pagkamatikod niya sa kusog. But when he saw the wind boisterous, he was afraid. And beginning to sink, sugod na siya unlod kapakapa na. Master man na siyang mulangoy. Pero gisalikway niya ang iyang kahibalo o gipili niyang mag-ampo. Tanawa ra God? He cried saying, Lord, save me. Siyagit siya, Ginoo, luwas ako. Kanusa man nimo masinati ang dakong milagro mga igsoon kung di ka kaabot og bagyo. Kanusa man nimo mabasinati ang Dios may muluwas kung di ka mobatig pagkaunlod. And I can imagine mga igsoon sa next verse. Tanawang next verse. Muni nindot kayo na ako nakitaan. Ningon siya, and sabat, basa tanan. Immediately, pagkanindutan na nga pulong, sa Bisaya, diha, dayon. Ningon diya, and immediately, Jesus stretched forth his hand and caught him. Diha dayon, gikuha ni Lord ang iyang kamot. And thou, yung isa, oh, thou of little faith. Naay little faith nga giisgutan dire. Kabalo mo aning gamay nga pagtuo, ningon siya. Kung doon na kamoy pagtuo, sama kagamay sa mustisos mustasa, liso sa mustasa, pustisos mustasa. Liso sa mustasa, makahimo ka mo sa pagsugo na ng bukira nga mahiambak ngadto sa lawod. Naningon si Lord, aning sitwasyon na, oh, little faith. And, you know, kining little faith, giingon diya nga too much greater than pretension. Kining gamay nga pagtuo, mas labaw kadako ni kaysa pagpakaron ingnon. Nindot kayo ni. Yung ginas Pedro, na kagamay sa imong pagtuo. Nganong nagduha-duha ka man. Muna ni akong gingon. Tungod kay, gikan sa imong pagkahimogso, hangtod sa imong pangidaron karon, wala ka pasagdi sa Ginoo. O wala siya, gisulti siyang mga pulong nga wala niya buhata. Mao nga insulto ka ayo niya, ingon nga Ginoo nga magduha-duha ka niya. And again, insulto po na para sa ako nga tawo ko, ari ka mo salig. Nganong gialaw ni Lord? Yes, doon na may mga gahatag kaalam si Lord, aron mo gamaog mga tambal, kay kana mga tambala, mo'y muayon niya ng mga balatian. Apan nganong sometimes, i-allow man ni Lord, tugutan man ni Lord, nga mga tambal, dili mo epekto ni mo. Because, usahay kita, magsalig naman lang sa doktor, sa tambal, sa tao, di naman mo salig sa Ginoo. Ingon siya nga nung nagduha-duha ka man. Insulto kayo na sa ako Wala ko'y gisulti, gisaan nga wala na itabo. Gikan sa imo pagkaymugso, hangtod karon bisag wala pa ka nagapangalagad na ako, imo kung kanunang gisalikoy, wa ka na ako gisalikoy, wa ka na ako kapasagde, gipakaon ka na ako, gibuhi ka na ako, gipanalipdan ka na ako. Nga nung nagduha-duha ka man. Akong ma-imagine mga igsoon nga naggunit si Lord sa kamot ni Pedro. Gadungan sila og lakaw padung sa sakayan. Hand on hand. Pagkaninduta gid ni. I-allow ni Lord nga muhagsa ka, mahagba ka, muunlod ka, hangtod nga ma-realize nimong nindot gid ang gunitan ka sa Ginoo. Kanang together gid ba?
together. Mo na nindot kaayo. Di mo ayaw magtuoan ang mga relasyon ng binatanon kayo. Nga manglabang sa kalsada, bisag, wa na'y oras. Tanaw ka, mugaw na ning mga sakyanan, ga-holding hands nga gapanaw sa kalsada ng labang. Hinay pag yung kaayo, alang lamiang. Ayaw po nga na. Hinay kayo ng lagaw, gunitan yun. Nya gakson pag yun mo, nya pinaana, nakabalo mo mga igsoon. Ikaw nga tao, unsay imong otoridad kung naa kas kalsada o nya siya naa sakyanan. Paminaw ha, once nga ang driver na siya license, iyang otoridad ginang sakyanan, ikaw tao, wa kay otoridad ha. Ikaw nga naglakaw lang. Kabalo ka kung sa'yo naghatad din imong otoridad, makakita gani kag pedestrian. Katong naay badlis nga puti nga diha ka mo lakaw. Once nga nakatunog ka diha, naani mo ang authority. And I can imagine, namuot yung kung anak, ayaw sumbong mami. Gunit ni daddy. So gunit na. Galabang na may mga igsuon. Naman dyan, gahaguros nga pick up nga itom. Unya naman may pedestrian. Iyang gingana ang pick up ni hunong yun. Isa pag di siya may ngana, kitaan may hunong yun. Pero ako nakita, gamay kayong bata. Nya ni ngana siya. Kaya diri mo ko gagunit siyang wala, so iyang too, iyang gingana sa pick up. While naglabang mi, ako siyang giingnan, grabe kayo ka na, nituo ni mo. Naami sa pedestrian lane. Diha mi naglabang. So pag unsa ka kagamay, pag nakadiha, nani mo ang authority. Ang naabot ng puta diha. Ha? Nganong nagduwa-duwa ka man? But imagine mga igsoon, ang confident rapod sa bata, kay naang yung papa gagunit niya sa kamot. Nagalabang mi dito. Iyang giingana. Kaya imagine ko siyang pangidaron, kaya niya to. Mutong ako siyang gisulti, grabe ka. Uy, yung sabat ni mami, yung sabat ni mami. Hadlok siya kansawan siya, katawan siya. Now listen to this. Next verse na ta. Kaya alas 12 na. So, diha gikoptan ni Jesus o gibira og mingon si Jesus, nganong nagduwa-duwa ka man? Pagkagamay sa imong pagtuo. Verse 32. Na nakaya ang duha sa sakayan o nya mihunong ang hangin. Ang mga tinunan nga dito sa sakayan misimba kang Jesus og mingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. So, naa sila bag-ong nakatunan og na-realize human sa maong panghitabo. Di ba? Every time nga naay calamity, naay problema, naay disaster, inighuman ni anak, nagyod tayo makatunan. Nagyod tayo makatunan. Og maunay blessing, mga igsoon. So, i-allow ni Lord nga naay mga pangitabo ngayon na aron nga mas malig-on pa ta. Wala man nila na-prove. Munang gi-prove ni Lord sa usa ka pangitabo og makadaghan nga siya gyud ang Son of God. Unang-una, kalakaw siya sa ibabaw sa tubig. Sunod, gipalakaw niya si Pedro. Then, dunay pareho nga senaryo ni ini mga igsoon. Sa gikaingon ko na, kining dagatas Galilea, prone kayo ni og mga storm. Kalit. Prone kayo, dali kay ni siyang mubagyo, dali kay siyang muunos. Tanawon ra ko nato, nailaing senaryo ani. Nga maong hitabua, pero ang Ginoo kauban nila. Luke chapter 8, verses 22 to 25. Luke chapter 8, verses 22 to 25. Ingon siya. Usa ka adlaw ni ana misakay si Jesus og ang iyang mga tinunan. Sa sakayan uban ang iyang mga tinunan og moingon sa kanila, manabok kita sa lanaw. Busa migikan sila samtang naglawig sila natulog si Jesus. Now, kining pagpakita nga natulog si Jesus, of course, kapoy huna-huna, kasing-kasing og lawas because nagpakatawo man siya. Dinhi ani nga senaryo pangit tan-awan ni. Nay gitawag dire og nay teaching ni siya nga makita nato nga Jesus is 100% God and he is also 100% human. Dili siya 50-50.
50% God, 50% human. But 100% human gud siya. Kapoy, grabe ba ya ang ministry? No? Huna-huna, ana. So rest siya, katulog siya. And then, pagpakita na nga, nagpakatao gyud siya. So, samtang naglawig sila, nakatulog sa Jesus, unya, mihuros ang kusog nga unos, og nasudlag tubig ang sakayan, busa na miligro sila pag-ayo. Tanawan eh. Si Jesus ba, wala siya kabalo nga naibagyo maabot? Same maning nga senaryo, mao maning dapita. Lahi nga panghitabo, lahi nga panahon. Pero maorang lanawa, mao nga tubig. Natulog si Jesus. And listen, gitudloan ta dinhi nga bisan sa mga kalamidad na atay tinuod nga kalinaw og kapahulayan. Kung nakabalo ta kung asa ta nagsalig. So, ningon diha nasudlag tubig ang sakayan og namiligro sila ayo nya. Verse 24 ningon, unya nanuol ang mga tinun-an kang Hesus og ilang gipukaw nga nag-ingon, magtutudlo, hapit na kita malunod. Tanawan ni ilang declaration. Hapit na ta malunod. Kinsay ilang giingnan? Ang natulog. Ang nagpahulay. So, si Jesus, tingnan siya, mibangon si Jesus o gipahunong niya ang kusog nga hangin o ang dagkong mga balod. Tanawa. Ang iyang pagkatulog, pagpakita nga nagpakatao siya, kapoy, di ba? Ikapoy siya, kaya di man kapuyo ng Diyos. But pagmata na niya, iyang ipakita ang iyang pagka-Diyos. Before the creation, gisiguro sa Ginoo nga ang tanan niyang creation musunod niya, ang tawo ray dili. Ang tanan niyang binuhat musunod niya pag-ingon niya sa hangin, hunong, pag-ingon niya sa balod, hunong. Ang tanan musunod niya, gimanduan niya ang kalayo, ayaw gayon og kana si Daniel, si Shadrach, si Meshach og si Abednego. Ang kalayo wa mituman gyud. Ningon diha nga bisan laundry, bisan tinahian, bisan na lang wag yun ng humot nga sunog ilang bisti. Because ang creation mosunod sa iyang magbubuhat, ang binuhat mutuman sa iyang magbubuhat, ang butlang yun ning tawo. Nakabalo man ang tawo ang Dios may nagbuhat niya pero maglisod og sunod. Giingnan niya Jonah, lakaw ni Nineveh di mo sunod. Isda tukba si Jonah yatot ni Nineveh. Kay wala pa'y grab ato nga time. Wala pa'y Maxim. Ingon siya sa isda, tukba, lamuna si Jonah, ihatod sa Nineveh. Wala pa'y GPS ang isda ato. And listen, ingon siya, gibadlong niya ang unos. Ingon ang Bible, milurang og mibanos ang kalinaw. Hello? Opportunity ba aning mag-ampo tamang igsuon? Nang nay katalagman? Kano sa aman ta maka-experience og kalinaw? Inighuman sa katalagman. Munang kung nag-ampo kag kalinaw, maabot ang katalagman. Unsa day ka? Ampo kag blessing, maabot ang grabing kawala doon. Kay mo man yunay manag-una na pa mo? Lord, tagaay kog kaayuhan, yun ang ginuha man kay sakit. Sa man nimo pagkasinating nay kaayuhan, di tagaan kag sakit. Nya si Lord pa imong review kon, Lord, in Jesus name po ka. Si Lord na gi-rebuke. Gigamit ang ngalan sa Ginoo sa pagbatlong sa Ginoo naon sa day ka. Sa verse 25, og miingon siya sa mga tinunan, hain na ba ang inyong pagsalig? Ningon siya dito ni Peter, katong si Peter pa, Peter, nganong nagduwa-duwa ka man? Nya kay kini sila namang tanan, ningon siya, asa na ang inyong pagsalig? Nakabalo mo mga igsoon, wala nagpasabot nga si Lord, wala nakabalo, wala na sila pagsalig. Kabalo si Lord, nga na ilang pagsalig na wala na, mo nang i-allow nga na bagyo. Arong kita mismo, makahibaw nga, uy, lost naman day ko. Kini mga taong nangawala na, wag sila kabalong nawala sila.
That is why i-allow ang bagyo aron ikaw mismo makaplagan nimo imong kaugalingon nga bitaw no wala naman dai ko ani. Kay akala ra nato nagsalig ra gyapon tas Ginoo kay kompleto ang schedule ala simba. Agi bagyo Lord na unsa naman ni tabang. Diha nasakpan. Pangitag tulo ka buok sa imong palibot inasakpan ka. Dali Ningon diha. Apan natingala sila og nalisang nag-ing nanay. Kinsa ba ning tawhana? Gipahunong niya ang hangin ug ang balod ug mihunong sila. You know, the Creator has the authority over His creation. In English to. Yun na una pa na ko ito. Unsa pa na ko pagstorya ha? So ang magbubuhat, aduna gayoy gahom, ibabaw sa tanan niyang binuhat. Ngano gud ng tawong magbuot. And dili lang si Lord kay master og tawo. He is the master of all His creation. Munang gitawag siya King of Kings and Lord of Lords. Pari-hari ra ng mga bagyo. Gapahari-hari ni nga balod. But He is the King of Kings. Bless kaayo ko na kaplagan ako ni nga scripture. Aritane. Matuta sa Psalms 89, verse 8 to 9. Psalms 89, verses 8 to 9. Arong makapamauli na ta. Psalms 89. Ingon diha. 8 to 9. O God, O Ginoo, Dios nga labing gamhanan, walay sama kanimo kagamhanan. Matinud-anon ka, O Ginoo sa tanang butang. Verse 9. Naghari ka sa gamhanang dagat, gipalinaw mo ang bangis nga mga balod ni ini. You know what? Pila pa kakatuigan nga gisulti sa salmista. Kini nga maong propesya pinagi siyang awit. Ngayang giingnan ang Ginoo, you are the master. You rule over the creation. Over the raging sea. So, iyan ang prophecy. And halos ang tanang prophecy na fulfill, na tuman sa dihang ni anhin na si Kristo. Balik ko na ta sa verse 8. Ingon siya, O Lord God of hosts. May tag host, tanang kabuhatan. Who is the strong Lord like unto thee. Kinsa may sama nimo kagamhanan. In thy faithfulness round about thee. Walay makatupong sa pagka matinud-anon sa Dios. Maulagi ni nga klaruhon ako. Insulto gyud kaayo nga nag-ingon ka, Kristohanon ka pero magduha-duha ka niya. Nga niingon na ganing walay makatupong sa iyang pagka matinud-anon. Nya mangutana ka sa tao nito, isalig ka na ako. Pag moingon ganin na siyang nisalig ko nimo, ing nga giinsulto ko nimo. Because, mapakyas man ko, ang Diyos raman, dito ra ka magsalig niya. Iampo lang ko. Tanawang verse 9, He rules. Thou rulest the raging of the sea. Ang grabing tayog sa kadagatan. Ang Diyos gihapon maoy mumando. And when the waves thereof arise, thou stillest them. Sa dihang mudagko nag-ayo ang mga balod. Muuyog nag-ayo ang gilapdon gilawumon sa katubigan. Imo silang manduan. Pagpuya. Imo silang manduan. Imo silang pahunungon. Sultihan nimo sila nga mulinaw. Ug mosunod sila kanimo.
pag-anhin ni Kristo, mauni ang mga nahitabo. And so, kining panahon karon, ingon si General Browner. Unsaon pag-pronounce ang ngalan? Browner? Mura man ang ngalan sa iro, no? Browner. Brownie, nga ito. Nga po mga iro nga whitey. Brown o color, whitey. Nga blacky, puti. So, pataka ang ngalan-ngalan mo. Ningon si General Browner ang kining general sa mga hukbong lakas sa army. Ingon siya, able ang Pilipinas nga makigera sa China for 30 days. And karon naggisanay nila ayo o niya, daghan ang mga reserve, gipatawag na nila. And basin sunod nga mga panahon, ang mga ROTC, tudluan na mo saan pagbungkag ang armas, saan pagpabuto. Because makigira man kita sa China, and ingon siya nga, kaya na to ang China. Sa tinuod lang, ingon siya, usa sa pinaka mga expert kayo gera ang Pilipinas. Why? Because for 50 years, sige ang gagera ang Pilipinas. Kining NPA or unsa pa ning mga rebuilding nga naa sa atong nasod, sila ang nagmaster sa atong kasundaluhan nga anad kayo gira. Compare sa laing mga nasod, gitrain sila pero wala gyud sila actual nga binakbakay jud. So hanas kayo ang mga Philippine Army, Philippine Marines, ang sandataang lakas sa Pilipinas. Master kay ni sila kung anhira sa yuta. And na-prove na ni sa daghang gera. Dili man gyud lang mudaog ang Korea pakigira sa Japan. Di man mudaog ditong gira sa Vietnam. Ug bisag asa na lang gyud ipadala ang Pilipinas mahuman ang gira. Sige ra gyud tang aid kada nay gira, kitay mo human, kitay mo tapos, kitay mo padaog. Nganuman ang Pilipinas mo injure og pila ka adlaw nga walay kaon makigira ra gyapon. And na-prove na ni sa diyang gisulong tang kadalag armas, giatubang ra natog sundang. Kay ning Pinoy, naigo na. Mo isog mo ning Pinoy, basta maigo. Mo na kasi lapo-lapo. Tingo si Browner, kaya na to. Isog kayo ta. Ang problema karon kay ang gera, di naman pareho kaniadtong face-to-face. Actually, ang Pilipinas wala pa'y pilde kung kabahig gamit og armas. Pila na ka mga competition like kanang mga sniper nga mga kita kasigig daog. Naipilde pero kalsabgaran ko na mo daog. Pinoy yun. O gamit og armas. Nya karon kay lahi naman ang gera. Mag-ulan raman og missile, mag-ulan raman og drone, munang di ka pagkarag-karag mo yung kang kaya na to. Kaya may tabo ra na, imo rang ipa-assassinate ang mga katawhan. Papatay ra nimo ang mga tawo. Ayo ra kag commander kaya ikaw may mag-una dito. Kato pong mga isog kayo, ato anang Philippines, ato bitaw. Kisa nakingong ilaha. Pero pagkalma ang imong kaisog, kay kung mas isog yung kadi, ikaw may mag-ato kas puis Philippines. Ikaw may unang pabuto dito. Ayaw. Sige, taggara-gara. Now, niya man di ay nakabutang dire. Kaya kini mga gira, balod man sa diskinaboy, mga linog, katalagman, mga balod man mga bagyo man itanan. Doon ay nakigiras balatian. Doon na po'y nagproblema, kay walay problema. Kapangutanan na lang kang nganong naghikog man to, kaya wala siya problema. Bapo kayo ang iyang uyab, dato kayo siya, sikat kayo siya. Nganong naghikog man? Wala na ibawi ko siya problema. Ang iya din problema, kaya wala siya problema. Now, ingon diha, ikaw, O Diyos, rulest the raging of the sea. Ang balod,
ang kasamok, ang pagtayog, ang kagubot. Ikaw, maoy labaw nga nagdumala ani. Ikaw ang nagkontrol. Ikaw ang magbadlong. Ikaw ang mumando, Ginoo. Imagine, ipabadlong ni mong Pedro kalungsod ng bagyo. Imagine, mo siya nga ipaatubang nito. Badlong nga. Kinsa man to siya tawo ningon ang Bible, alaot ang musalig sa tawo. Buhi pagani di kasaligan, mga matay na buhatan na nagkahoy niya masaligan na inoon. Si Lord ra ang makahimo ana. Ang Bible nagsulti ni ana, si Lord lang ang makahimo. Walay laing makapugong. Nga naman itong wala na po ni Lord, i-allow lagi ni Lord nga may tabo na, aron doon na tayo makatunan, na tayo masabtan. Grabe ni mong focus, pangitag kwarta, kabot sa success, kapag tindog nindot nga balay, naka-establish og nindot nga negosyo, may mga mahalong sakyanan, gitabunan og bato og hangin, tubig, baha. E na-realize na to, nga si Lord ragyod igsoon ang tinuod nga kasaligan. Imagine unsa kalig-on na nga mga panimalay. But ginaugan gikan sa kabukiran naganaog ang dagko kayong mga bato. Ang mga dagko nga tumpag sa kabukiran gimix ngadto sa tubig o gidala ngadto sa syudad. Walay makapugong ni ana mga igsoon. Sa Acts 28, ingon si Apostol Pablo, ayaw mo kalisang kaon mo, kagipasidan-an na kudaan sa Ginoo. Ang barko ray mapildi apan walay kinabuhing makalas. Therefore, kining ato mga balay dadon sa tubig, luparon sa hangin, kupugon sa linog, abuhon sa kalayo, kutkuton sa taya. Apan magpasalamat gihapon ta kay ang atong kinabuhi na apakaron. Nganong naapakaron? Because ang Ginoo nag-ingon, He rules. Siya'y naghari, siya'y nagdumala, siya'y nagbuot. Wa ko nag-ingong nalipay ta kay naigo tag katalagman. And one thing, kung kawatan kas gobyerno, karon ma-realize nimo nga sa imong pagpangawat, daghan po di ay ang mag-antos. So, diha sa atong personal nga pagkinabuhi, siguroon nato mga igsoon nga dili nato mahimong duha-duhaan ang Ginoo. Maura na ang pinaka-importante. Because, kung imo siyang duha-duhaan, maunay imong pag-insulto niya, bisan kay nasayod naman ka, nga walay gisulti ang Dios nga dili niya buhaton. Kabalo mo, everyday kapoy kayo ko. Ug ako ning isulti aron makaampo sad mo nako. Katakason ko sa tawag sa Dios. Ay panahon makigsulti ko sa Ginoo nga Lord, pwede ba og gamiton na po kunimo sa lahi nga paagi. Like, lahi na po imustan nga pastor Ginoo kay mas kamao kung unsaon ako pag-support kay diha ko gikan. Saon ako pagtabang. Daghang mga panahon nga ingana ang akong panghuna-huna. Sama kang Pedro na ana, kasaw-kasaw na. Nga nakigsulti sa Ginoo. Daghan kayo mga panahon ng anak akong bation. But daghan pong panahon nga ang Dios nagagunit. Ta. Padayon ta. Tara, uban ta. Og mudunggo gyud ta ani sa pikas daplin. And ayaw mo gingon siya gani pastor luya-luya. Kita po. Ang tanang tao doon ay kaluya. And ang pinaka makalilisa nga balita nga makaingon na gyud kang di na gyud nimo matag-aning panahon na. . Katong treasurer nga gipusil.
o niya ang nakapusil patay, giingon nila nga pastor. Lahi sila nga denomination, lahi sila nga group. Somewhere in Mindanao. And viral na siya ron sa Facebook. Grabe kayo. Yang iyarang complain, kabalo magunsa, wala siya benefits. Wala siya SS, wala siya PhilHealth, wala siya pag-ibig, wala siya saktong benepisyo. Sa kadugay-dugay na niyang siyang gipusil ang treasurer. And actually, dako kayo sila nga organisasyon kay tibuok, nasod, katuman siya may treasurer. Iyang gipusil. Aniya, dagan na maingon nga, dili pa na siya pastor kay wala siya na-ordain. Patdagan sa nag-ingon, o siya mismo nag-ingon siya kaugalingon nga, nagpamastor siya nila, ana nga certain group. So, makaingon na jud kag karong panahon na dili na jud ni basta-basta. Kay gani dunay mga panghitabo ngingon ana. But kana siya mga igsoon dili sila Christian born again nga church. Ang tawag sa ilang mga pangulo, pastor sad gihapon. Ipusil niya ilang treasurer. Kisay ma-blame nimo ani. Labisag asa nakamulingi pero kadaot naman. Malipayon nga dapit sa Negros Oriental, kanlaon. Nga mopalit ka dito tag 50 sintabo nga sayuti dagko kayo. Abundansya kayo ni nga dapit nga igsoon. Bibo ang syudad. And ang syudad gitabunan og dakog. Mga truso, yuta, mga lapok, dagkong bato. Itong inyo nakitaan nga gipost, dili to siya suba, highway to siya, natunga sa syudad, naagina sa syudad nga, ginaugan sa mga bato. Gidala sa tubig. Kining panghitabo na to ron, something na mag-remind sa to, anytime ang kinabuhi sa tao, ang tanang gitaguan sa tao, gihaguan sa tao, mawala. Pero insulto lang yun kayo sa Ginoo nga ang Kristohano nagduha-duha niya. Ang wanay mabuhat ang gobyerno. Nganong walay mabuhat ang gobyerno? Na ay kwarta, gastuhon sa walay hinungdan. Na may mga investigasyon karong walay hinungdan. Gigastuan nagpila ka milyon. O di na mahunong ng investigasyon. Katawan ta, ingon ang Amerika, because our professors, gikan man sa Amerika. Akong bayaw, ingon siya, nga unsa man ning Pilipinas. Naa na ang ebidensya, na mga witness, o kabalo na gyud ang tanan, kinsay nanguha. Pero wa pa dyan na preso. Then ilang i-compare sa naitabo sa Korea. Deklara ang presidente og martial law. After 1 hour, gi-left up ang martial law, giwagtang ang martial law. Kay dili munaog ang Congress, ang Parliament, kung dili mausob ang mando sa presidente. And after 6 hours, priso ang presidente. Imagine na, ing anak, presidente na ganina. Ing anak kapaspas ang ilang justice system dito. Munang kamo, ayaw mo pakasala. Kaysa dahig tatanan ipadala kay walay justice ang nasod sa Pilipinas. At total dito, prisohon. Kay diris Pilipinas, nangalumos na lang, nangamatay na lang, nag-enjoy ra gihapon ang mga nangawat. So, wala. But still, ang Kristohanon, ang atong panglantaw lahi, ang atong gisaligan si Kristo, o ang atong pagkinabuhi, wala ng kalibutanan naa sa Ginoo. Insulto niya na magduha-duha kaniya. Magpray ta. Father in heaven, salamat kayo sa mga pulong nga among nasinati karon. Nadungog, nakatunan. And Lord, salamat kayo nga bisan sa aning nga mga panghitabo. Sa gihapon o Ginoo nakita namo nga ang imong pagpamuhat o Dios wala gayoy pagpangapakyas. Doon na may naigo sa mga katalagman.
dili ka magapakya sa pagtabang kanila. Sa ulahing mga adlaw, wag tangon mo ang ilang mga kasub-anan o pulihan mo sa kalipay inig abot sa imong mga panalangin, Ginoo. Salamat, Lord, sa nahitabo sa among nasod nga bisan pa man niini. Nasayod kami nga doon na kay plano, dili kabuot o Dios nga kining nasura, pabiling maulipon, mailalom sa gahom, sa balod sa korupsyon, sa balod sa sa droga, Ginoo, sa mga Diyos. Father God, thank you. Natungod ni ining mga panghitabo doon na kami mga nakatunan. Doon ay mga panahon sa pagbangutan, Ginoo. Ay panahon sa mga pagtapok, pagpanigom, apan adunay panahon sa kakawangan sa tanan nga mga gipakabililhon sa tawo. Masubo lang mi, Ginoo, nga maglantaw sa nahitabo karon. Mga inusinti nga mga kabataan gianod sa tubig. Mga panimalay nga wala panapay musli giutang. Aron dunay kapuy-an nga giguba sa bagyo, sa mga baha. Dili kabus ni nga nasod kay gibless nimo og ayo na ang tanan. Pero grabe nga mga taong walay katagbawan, Ginoo, nga halos ang kunon ila ang tanan, Ginoo. O Dios, sa ilang kahakog, dunay mga taong nag-antos na kapsat kinabuhi. I pray, God, nga doon ay justisya ang among nasod. Dili may tabo ni Ginoo nga doon ay paghinlo, doon ay restoration, doon ay kausaban ng among nasod, kung dili maiagom o ingon ni ini kabangis ng mga katalagman. Binlin taon mi o kaluoy. Bisan ani kay tabua kay makasala ang among nasod, nagayukbo sa mga Diyos, nagasimba sa mga larawan. Grabe ang kawat, ang corruption, Ginoo, ang paglimbong o ang hustisya, kita maka na. Bisan pa nga ni among kayutang. Kaluy, gihapon kami. Inumdumi ang imong gugma, nga walay paglubad, Ginoo. Maunsa naman lang ang kagmaon sa among mga kaanakan. Malipayong pangandoy ng imong gihatag diya kanila unsa pa may katumanan ni kaluhi kaming tanan. Bisan o Lord kami sa among mga anak nimo, sa among mga Kristohano, nag-iniyahay na lang kami. Wala na kami pagigugma sa usag-usa, wala na kami pagtinabangay, wala na kami pagpakabana kung unsay gidangatan sa among mga kaigsuonan. Tanan na ginahanglan sa imong Panginoon, na anamo ang korupsyon, bisan asang bahina sa among kinabuhi. Kini mga balod, kini bagyo, labi na ang sala, ang garbos kinabuhi, kini mga bagyo, kini mga balod nga makapaunlod kanamo, guniti kami. Lord, kini nga church, ikaw ang nasayod sa kaugmaon na nga simbahan. Magpadayon gyapon kini, kabisan sa mga panahon nga kaunloron kami, pero kung dili nimo na, kung imong ipasagdan, muunlod gayud kami. Apan salamat, Ginoo, ng imo mga kamot, magagunit ni ini nga church, magagunit sa tanang mga kinabuhi ni ini. Salamat kaayo, Lord. Manindog tang tanan, mga igsoon. Hallelujah.